gahi ng uban dili pa kaayo. Turn off pa ni hato. Kana. Kay antod madiso. Add. Continuous lang gyapon ang pag-ukay. Wow. Add atong Milo. Kay ganahan man mig kape. Mixture lang na to. Pritong kape, grape. Welcome back to our YouTube channel, guys. Today's video, tanawan ninyo. Unsa inyo nakita diha? Guys, unsa atong luton? Ito guys, magluto ta karon og ice candy, no? Himo tag ice candy. Ang atong flavor is orange o grapes. Dili ni sponsor sa tangha na timingan lang. So, init kaya ang panahon guys, so maghimo tag ice candy, no? Very sayon o creamy ning version, no? Sundan ninyo guys, pwede po ni nato man negosyo. Sige, akong first buhaton is mag-add ko sa ako ang pot og 6 cups of water, no? 6 cups. Turn off pa ni ang heat ani. Na 6 cup. Then i-add dayon nato diri ang 1/2 cup of sugar, no? Kana. Turn off pang fire, remember. Dayon i-whisk na to, whisk. Kayon. Pwede luwag gamiton. Na. Kay antod ma-dissolve ang white sugar. Na. So init kay panahon guys, no? Diri sa Cebu. Comment down below kung no be asa mo dapit sa Pilipinas or sa Earth. Init ba diha sa inyong lugar? Dire pagkainita. So after this one, i-turn on na nato ang while nag-turn on ta sa fire, ato lang ni siya pabukalon gamay, no? Kani atong kayo. Atong i-mix ang Atong i-mix ang 1 cup nga cornstarch sa 1 cup nga water, no? So ang total water nato na sagol guys is 7 cups of water. Ato na siyang i-mix. Mix lang. Make sure nga na dissolve tanan before nato siya i-add, ha. Dayon, pabuto nato ni ang ato ang kuan nga mo bukal, no, gamay. So guys, tanawa ni bukal na guys. Sa mga bag-o na tong viewers diya, ayaw mo kalimot og subscribe guys. Daghan mong makuan dire. Ma-learn, malingaw, mukbang. Tanawan ninyo among last video pod. Nagmukbang ni Ador. No. So while nagbukal na guys, ato ni i-add. Add na to. Nya continue ang ukay guys, ha. Ay gid mo hunong consistency niya mulapot ta pagay nga ay. So guys, after add na to sa cornstarch, tara. Continue lang gyud og mix nga, make sure walay mo tibugol. Nganani guys ay, okay na ni siya guys. Lapot na guys. Creamy kay nitong candy guys tungod sa cornstarch, no? Lapot na guys. So after this one, no? Ikaw man na ni guys. Ato na ding i-add ang atong 1 can nga evaporated milk. Add. Wow. Mix. Humutang-tang. Oy, anong tang mahumutan eh? Ato lang na i-mix guys. So yun ra kay na, no? Daghan kining pabuhat guys. Actually guys, dili daw na mo buhaton ang orange. Ang among gamiton is ang grapes. Unya, syempre maghimo po ko og amo ni Ador, no? Kape og Milo kani mao ni ang base nato nga sa atong ice candy. Sunod ato ibutang ang condense, no? 1 can gyapon na mix lang nya mga 2 to 3 minutes daog na ni siya guys. So mo ni ang base sa ato ang ice candy. Sayon ra kayo. Pwede ninyo inegosyo guys. No, barato ra man eh. So tanawan ninyo guys ang
ingredients ani no sa ato ang description below. Ay mo kalimot pag-subscribe ha, og like or share ning video nato guys no. Init kayong panahon, luto tag iskindi. Indot kay akong whisk guys no. Hinatag ba yan sa atong subscriber, shout out nimo. Dito na to i-mention kung kinsa ka. Tagagawas. Daghang salamat. So after 3 minutes guys, mao na ni siya guys. Ready na ni ang ato ang ice candy no, base ice candy. Ang next natong buhaton na ni guys, ang pinaka-dugay, which is magpabugnaw ta ni guys. Mubalik lang ta guys after bugnaw ni ato ang mixture, okay? Ato ang base nga ice candy ko ana. Bugnaw na. So, nausap among una guys, among isagol is kaning grapes, Milo, og siyempre kape para amuan ni Ador no. So, tingnan nato ni guys, amuan ning gamay. So, iuna na to. Next step guys, igo ra na to i-mix sila tanan no. Sagol ra na to, i-mix ra na to sa atong base nga kanang mixture. So, si grapes. Wow. Mix na dayon. Na lang. So, okay na itong grapes. Follow ta sa ato ang Milo. Milo guys. Flavor para ning hilikot. Na, datong Milo. Milo everyday. Na, duha na to para lami jud kayo ganan guys hilikot ani. Diba hilikot? Hilikot ato ang camera woman, no? Sinday pitik may resign. Na. Then mix gyapon na to. Na. Gamitan to whisk guys, be. Nam di ko whisk dire. Kay murag kuan isog ning kuanda. Musuko lang ang powder. Na. Gamitan to whisk. Make sure lang na to ha nga makuan tanan, ma-mix good og mo-melt ang kaning Milo everyday. Milo everyday. Na muto eh. Humot kay ang grapes. Arita sa kape. Siyempre, kape. Sagol ang kape Amo ning Ador. Kay ganahan mamig kape. Ana ra buo ra ninyo. Duha lang ka buok. Na. So ana ra no. Ako sa ning tiwason og kuan tanan, melt, make sure ma-melt. The next step na to ani guys. Ato na dayon ning puston no. So mao ni ang grapes, ang Milo, ang kape. Sige, ako sa ning tiwason tanan ya, magpotos na dayon ta. So guys, na mix na nato tanan no, ang ato ang ice candy, ang ato ang Milo, ang ato ang paboritong kape, ug ang ato ang grapes no. So next step ani guys, na ako ice candy ra kuan diri no, plastic 1 by 1/2 by 10. So mag-packing na ta abot kay bawa pa baka ako mahikot, pero sa una mamaligya man kog bata pa ko mamaligya ko kuan kanang candy sa una, so goon ko sa akong igsoon niya. Si Ate Judy, shout out to Judy. So mao na akong kuan ay kanang para na ko'y guide ba. So dire dayon. So dang na to. Usa ka baso, puno na to gamay. Oops, di pala be kay maglisod tag hikot. Nahon na to si Milo, then higot lang na to guys, ana tuyokon. Kita ilikot. Kita. Nya ana na dayon. Ana ra ka simple. Hikot. Mao na ni siya guys. So ako lang higotanan. Tan-awon ta mo kausa pa. Na sakto ra siguro ang usa ka baso. Or sobra. Usa ka baso gyud, sakto ang usa ka baso guys. Pagkuha ra mo measuring cup inani gagmay. Pero inyong magnegosyo mo inyo gyung kuha gyud mo measurean. Toyok. Hikot dayon. Ipadumol hili para makita sila. Hikot ra guys. Dara dayon. So ako lang tiwason tanan guys ha. Ato ay candy.
So guys, mo na ni atong ice candy. Humanay putos na mo no, darang ato ang grapes, ang Milo ug ang kape. Luyat ang uban kay si Helicon ana nang kuan. So daghang salamat sa inyong pagtanaw. Ayaw mo kalimot og subscribe. Happy summer everyone. Magluto mo ani para sa init nga panahon, no? Click ng notification bell, subscribe, like button below para ma-notify po mo natin yung mga bagong video parehan, no? Daghang salamat guys. Bye. God bless. After 24 hours, muna na itong ice candy guys, na gahi na ang uban dili pa kaayo. Tara, gahi kayo. So, ang inani ra paghimo guys candy guys nya. Tanawa. Nagtilaw na ko diri guys. Ang kape, lami kayo guys. Humok, creamy good kayo guys. Huh? Sige guys, diri lang tag kutob guys, wainin ninyo guys kay ting init ron. Nindot ni sa atong lawas kay bugnaw gamay no? Katabang pabugnaw. Sayon ra kay ninyo buhaton ha. Sige, ay mo kalimot og subscribe sa tong YouTube channel sa wala pa. Sa mga subscriber na to, welcome back no. Sige, diri lang tag kutob. Bye for now. God bless.